Adlaw nga Biyernes karon mga kaigsuunan, petsa 12 sa bulan sa Agosto tuig 2022. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo kapitulo 19 bersikulo 3 ngadto sa 12. May pipila ka pareseyo nga biduol og misulay pagbitik kang Jesus pinaagi sa pagpangutana. Nagtugot ba nga tong balaod nga ang bana makabulag sa iyang asawa sa bisan unsang hinungdan? Si Jesus mitubag, wala ba kamo makabasa niini sa kasulatan nga sa sinugdan ang Dios naghimo kanila nga lalaki ug babay? Nag-ingon siya, tungod niini ang lalaki mobiya sa iyang amahan o ginahan og mutipon sa iyang asawa og silang duha mahimong usa. Busa dili na sila duha kundi usa lamang. Tungod niini kinahanglang dili bulagon sa tao ang gihiusa sa Dios. Ang mga Pariseo nangutana kaniya, kun mao kana, nganong nagtugot man si Moises nga makabulag ang bana sa iyang asawa? Human siya musulat og pahibalo sa pakigbulag sa iyang asawa? Si Jesus mitubag, mitugot si Moises kaninyo sa pagbulag sa inyong asawa kay gahi man kamog ulo. Apan dili gayud kini mao ang sa sinugdan. Busa sultihan ko kamo nga bisag kinsa nga mubulag sa iyang asawa nga wala magluib kaniya, makapanapaw kun siya magminyog lain. Ang iyang mga tinun-an miingon kaniya, kun mao kini ang mahitabo tali sa bana ug asawa, mayo pagdili na lang magminyo. Si Jesus bitubag, kining maong pagtulunan dili alang sa tanan kundi alang lamang ni adtong gihatagan sa Dios niini. Kay may nagkalain-laing katarungan nganong dili makaminyo ang ubang mga tao. May dili gayud makahimo pagminyo tungod kay nataw sila, ingon nga yunoko. Ang uban dili makaminyo tungod kay gikapon sila sa mga tao aron mahimong yunoko. Ug ang uban voluntaryo nga dili magminyo aron mas makapangalagad sa Dios. Sabta kini kun makasabot kamo. Mga igsoon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo.